ang tumong ug tinguha sa Dios diha sa matag usa ka nato, sama sa iyang giingon nga kung hain siya, atua gayud usab kita. Maayong adlaw sa tanan, kini si Father Ian de los Santos, uban kita sa palandong, atong pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, kinsa ba ang amahan? Kinsa ba ang anak? Sa Ebanghelyo, gipadayag ni Jesus ang iyang kahiusa ngadto sa amahan. Nga gani matud niya, siya nagbuhat lamang sa kung unsa ang kabubuton sa amahan, ug ang iyang buluhaton bunga sa kung unsay tumong ug tinguha sa amahan nga buot sa amahan nga iya usab nga buhaton. Diha sa tong pag-ila ni Jesus, kita usab makaila sa amahan. Ug diha sa atong pagkasayod sa mga buhat ni Jesus, masayran usab nato kung unsa ang tumong ug tuyo sa amahan alang diha sa matag usa ka nato. Sayod kita na si Kristo wala lamang magtudlo kanato, kundili nagiya usab siya kanato padulong balik ngadto sa amahan. Wala lamang siya naghimo og mga milagro, kundili giandam kita niya alang gayud sa amahan. Kay mauman kini ang tumong ug tinguha sa Dios diha sa matag usa ka nato, sama sa iyang giingon nga kung hain siya, atua gayud usab kita. Mga igsoon ko diha ni Kristo, gipadayag ni Jesus ang tumong ug katuyuan sa amahan aron sa ingon kita sa atong kaugalingon mamahimong takos, mamahimong hingpit diha gayud sa atubangan sa amahan, kinsa una sa tanan nahigugma gayud kanato. Ug ang maong gugma sa amahan mo'y naghatag ug mo'y nagtugot nga mahiuban kanato ang iyang bugtong anak aron diha pinaagi sa iyang anak mapakita sa amahan kung unsa gayud kadako ang iyang gugma diha sa matag usa ka nato. Busa taliwala niini kitang tanan gitawag ni Jesus aron diha pinaagi kaniya mubalik kita ngadto gayud sa amahan. Ang tinubdan dili lamang sa gugma, kundi ang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan nga mo'y tumong ug tinguha ni Jesus diha sa iyahang pag-anhi aron sa pagtubos ug sa pagluwas kanato. Aron kita diha sa atong pagkaanak sa Dios makabaton ug makaangkon sa hingpit nga kabulahanan nga giandam sa amahan alang kanato nga gipadayag usab ni Jesus diha mismo sa iyang pagigugma kanato. Amen.